Hashtag Amiga Vlogger. Hello guys! Good morning! Welcome back sa akong vlog. Diri sa YouTube channel, ang hashtag Amiga Vlogger. Good morning, magandang umaga at mayong buntag sa atong tanan. January 10 karon guys. Wala na ko nag-vlog dito sa among pagpamahaw guys. Diretso na ko diri. So, ang akong buhaton karon guys, tangtangon na nako ang Christmas decorations sa 2020 nga Christmas decorations. Karon pa nako nang tagaan og higayon ang pagtangtang o pagpanghipos sa maong mga decorations. Kaya sa mga niaging mga adlaw lagi nagkabisi-bisi man ko, so gitagaan gid ako siya schedule karong adlaw. Mao day tuod ni akong box nga akong gamiton karon guys, mo nay ako ang sudlanan sa akong mga Christmas decorations. So ipakita nako sa inyo unya unsay akong arrangement sa maong box. Sa una guys kay silupin ra man akong gigamit. So natagaan man ko gigayon nga makapalit ko aning mga box kay nag-sale man lagi didto sa mall, so nakapalit ko. So mo nay akong sudlan unya guys. Og kani pod syempre magamit ko og ladder hagdan guys kay medyo taas-taas manggod ning ako ang Christmas decorations, taas-taas, so kinahanglan need gyud ko og ladder. First things to do, syempre hinay-hinayon nato ni pagtangtang ang mga balls. Hinay-hinayon nato siya tangtang. Gamitan ako siya antipara guys, kayo no na inyong Amiga Vlogger medyo di na kayo makaklaro sa duol. So gamitan ako siya antipara. Guys, humana ko panghuwa sa mga balls ug uban pang mga borluloy. So mo proceed na pud ko karon sa kani nga plastic nga grass. Hinay-hinayon na po nako siya tangtang guys para maghinay-hinay na taog hipos.
pag ako lang na siya nga idea guys nga pag proper nga paghipos sa mga Christmas decorations para next time pohon na pod another Christmas decorations na pod mahimuon. Diretso-diretso na siya buhaton. Wala na yung mga lain pa nga mga chichibureche. Sige guys, inani ang ako ang pag hipos aning plastic grass. Inani ni siya guys. Ang ako lang guys, sabot lang sa uban basta yung ako inani lang. Ana. Dapat inaniyo na to guys, katong nagamit aning plastic grass. Inaniyo na to siya paghipos para next time nga ato na pud siyang gamiton, easy na lang. So ana guys. Burag yapon siya bag-o ba. Kay nani baya siya pagpalit nato, inani baya siya pagpalit. So dapat paggamit nato og paghipos inanion gyapon siya para sa sunod nga higayon nga paggamit puhon. So easy na lang siya, dili gubot. So inani siya guys. See? Ito lang din siyang iduot. I-press. See? Inani ni siya guys. Okay guys, pahipos na siya guys. So muna yung hitsura. Then padong dahil siya din sa box. So inana ra guys. Muna na siya guys. Muna siya. Dapat i-arrange na siya guys para dili libog sa sunod nga paggamit. Diretso-diretso na ta. So, ano siya? See? Mga balls. Then, pa-box na rin na siya. Dire na to siya isulod, guys. So, apil po ni siya. Okay, naka-box na sila tanan, guys. So, thank you. Okay, guys. Niyanatanan sila. Naka-box na. So, medyo kapoy-kapoy, guys. Pero okay ra. Maupag yun na human ang akong paghipos akong Christmas decoration guys. I mean Christmas decorations. So I hope makahatag ni gamayng guide sa inyo guys unsaon ang proper way sa paghipos sa Christmas decorations para next time na po nato gamiton at least easy na lang no. Dili gubot, dili wala nagkarambula. So sige guys, thank you for always watching my vlog here in my YouTube channel ang #GamayGaVlogger. We'll see you next time guys. Bye-bye. Amping kanunay ayaw kalimti. Singot kay ko.
Bye.